Pito ka mga detainees sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Zamboanga City ang nakaikya sa ilang detention facility. PDEA Region 9 gitanggal na sa pwesto ang mga duty prison guard, lakip duty officer, ganagbantay ni atong panahon sa insidente. Ano ang report ni Krista Dapitan? Mayo 13 ning tuiga, dihang nabulabog ang Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Zamboanga sa pag-ikyas sa 7 nila ka detainee sa ilang pasilidad sa Barangay Kalarian, Zamboanga City, pasado alas 2 sa kadlawon. Upat sa mga nakaikyas taga Zamboanga City, duha niini taga Sulu ug usa ka taga Isabela City, Basilan. Gilayon nakig-koordinar na ang PDEA 9 sa uban pang ahensya alang sa daling pagkasikop sa mga miikyas nga detainees. Sumala pa, miagi sa kisame ang maong mga detainee og dayong gibuslutan ang pader og miagi kini sa atop sa kasigbit nga balay sa ahensya aron makaikyas. May nakita tayong isang kapirasong bakal at iyon ay posibleng ginamit ng mga preso sa pagbutas. Isa yon sa tinitingnan na anggulo ng ating mga investigador kung papaano nakapasok sa detention facility. And initially, may mga nakita tayong paglabag sa existing protocols ng ating detention facility. Gilayong gitangtang sa pwesto ang duty prison guard ug duty officer sa pasilidad niadtong Tungura. Temporaryo nga gitangtang sab sa pwesto ang city officer sa PDEA Zamboanga City. Lakip niini ang pagtangtang una sa tanang prison guard sa syudad ug temporaryong giilisan sa mga prison guard nga gikan sa regional office. Sa ulahing report kanila sa tracker team, wala pa nakagawa sa Zamboanga City ang nakaikyas nga detainees. Busa, hugot nga nanawagan ang ahensya sa mga nakaila o banay sa maong mga miikyas nga subling ibalik kanila ang mga detainee o makig-koordinar sa ilang ahensya. Mipasalig sabang ahensya nga ilang siguruhon nga dili na kini subling mahitabo sa bisan asang detention facility sa rehiyon. Kung kayo man ay may impormasyon na makakatulong para mahanap itong 7 nakatakas ay makipag-ugnayan agad sa PDEA. Nagbibigay din po kami ng babala sa kung sino man ang tutulong at kukup-kup dito sa 7 na meron itong kaakibat na kaparusahan. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krista Dapitan para sa One Mindanao.